Sa dili pa akong tuguti ko nga mohatag ko gamay nga kini niyang pahibaw sa atong mga kaigsunan, atong mga listeners kay kini ni ang atong kauban magod mahigala artistas DYHP Armin Cebu nga si kasamang Trifon Pai Morales mga higala kana inyo mabati. Human ining atong tulumanon, no? Nga moingon mahigalag asap, always say a prayer ni taliwa na sa laing kalibutan. So muna nga okay na si Consel Francis. Ato kuno mahigalang paminawon mga kagalaan si Consel Francis Espares kay sila man gyud kauban ani. Ni Trifon Pai Morales. Asa man tong picture ni Trifon Pai Morales dong? Ibutang kuno dira dong para nga makuha na to. Atong mahatagan o gapagtagad, no? Kay katong uban nakaila mang higala ni Trifon kani, no? Mo ni ang iyang picture mga kagalaan ni kasamang Trifon Pai Morales. Dugay sa radyo mga 4 ka dekada siguro mga sukiting paminaw, no? Siya maoy mo ingon mahigala nga always say a prayer. So nitaliwan sa laing kalibutan unya akong tawgon si kasamang konsihal Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares. Kay medyo sila mo i-batch-batch ani. Sila si kasamang Alan Gulyat na kurda, mga batch-batch niya Trifon. Pero si Francis mo oy mas kuan gyud, no? Mas sila mo kuyog ani akong pagtagad sa mahigala before ta matos to mga issues kay agi og tribute sad, no, ni ini iyang kinabuhi ni Trifon Pai Morales nga naghatag sad mga higala og kalingaw na to, no, sa kahanginan. Muna kanang kung ako ang pasultihon siya na ang monarate ana og siya na ang moingon nga always say a prayer. Asap. Okay, dastuloy niya ron si kasamang Francis Iliaga Ginhawa Delfin Espares, atong Cebu City Councilor mga higala nga membro na to sa atong drama department. Kasamang Francis, may buntag nimo kasamang Francis, konsehal. Yes, konsehal. Nandis Banyok, salamat kayo sa kaigayonan nga makahatagdag gamay nga pamahayag ilabi na sa kamatayon sa atong suod nga higala akong kumpari, akong inanak Trifon Barilio Morales nga ipahimutang na sa iyang pawayang dayon ugmang adlaw July 26, 2025. Kanus aman magsugod yun sa pangradyo kini si Trifon Morales kasamang Francis kay ang iyang pangidaron karon mga 68. Kana si Pari Trifon running 69 na siya manghod ako na siya buwan attorney. Tungod kay kunwa ko masayop ang iyang adlaw nga buwan nga natawo siya month of November o kunwa ko masayop November 10 1956. So karon November mag 69 siya. Mo 69 na siya. Diyan ako 1956 April 3 1956 so manghod ako ni siya pila ka buwan lamang Trifon Morales. Now maghisputa kung kano na siya nagsugod og diha sa pangradyo. Ang akong nahibaw ani ni maoni ang gamayng history namo, no? Tungod kay right sa among paggraduar sa high school 1972 ako mibiya ko sa among bukirang barangay sa Kanghumaw, Dumanhog, Cebu. Ug miari ko nalimpad ko ris da dakbayan sa Sugbo, diha ko nahimuntog diha sa barangay Kiyot Pardo. At that time 1972 paghuman na mo graduar 1973 nanarbaho ta isip usa ka runner sa mga department store, nahimo tang construction worker. O niya nagkita mi sa iyang amahan ninoy sitong Morales din mao kato siya usas miyembro sa PNP kun na pulis to siya sa Dumanhog. Sa diyang nagkita mi ni sitong nga iyang papa diha sa barangay Kiyo tungod kay mido autos ni sitong diha sa barangay Kiyo tungod kay paryente man niya ang mga Liamido, daghan mangud ang mga Liamido diha sa barangay Kiyo. Nagkita kami ni sitong gingnan ako siya ni sitong niya malagi ka dire siya una ako diri dong kay niduaw ko sa akong mga paryente. Siya asa maka ko di ako dire nanarbaho ko dire sa unsay trabaho nimo ko construction worker niya trabaho sa SAS factory. Ano ba? Siya, akong anak nung artista akong anak. Artista ng imong anak, si Pari Trifon. Siya, artista nga akong anak. Pasa man na artista. Siya naas DYHP. Ato dito, susiya dito kay artista ang akong anak. So, ako sa kong gabay, ni bati kong dakong kaikag, hinungdan nga nangita yung kong paagi nga makasakak ko sa DYHP, nga nimutang diha sa may Radya Hotel, diha sa may Fuente Osmeña. O dito nakita na ko pagtan-aw na ko dito nangita ko ni Trifon Barilio Morales
akong nakita siya dito nga naglingkod diya sa spinner's booth. And then nakita na ko nga matso kayo, nagsulob o long sleeve, nagkarsunis o bill bottom, o niya nindot kayo ang sapatos, o niya di sunglass pa. Ha? Nindot kayo, nagkita may siya. So, ni ade ka rin by telephone siya, di ako rin artista na ko. So, usatos naghatag o kadasig niya, rin ako. Nga kung nakahimo, nga nahimong artista sa radyo, ang akong batchmate sa Little Flower School, Dumanhong Cebu, okay katarungan nga basin ako mahimo sad nga maka-appeal sa pangradyo. So naringkamot so, ko. So una din nimo stripon jud 1973. 1973 to attorney. Una nimo gyud si kwan, una gyud nimo na stripon. Yes. Sa pangradyo. So, una kana nako, and then nisikat na tong iyang drama way back 1973 nisikat na to yung mga drama katong Solomon Socorro. So Solomon Socorro, ang tagsuwat niya itong Solomon Socorro, mao siya ang kani usab City Councilor sa Lapu-Lapu, anhing Fred Berame. No? Usatos mga sikat kayo nga drama nga iyang giapilan din siya mo'y leading man niya to Solomon Socorro. Okay? So, naningkamot ko nga makasuod ko radio, o dito, nakasuod ko dito. So, DYHP na dayon? DYHP na dayon to, Pangkoy? Yes. DYHP to siya. Direksyon sa DYHP. Sige, sambay ha katong... Okay, gabay lang. Atong saysay na ko nimo ang iyang mga kaagi sa radyo kay dugay-dugay man nga dekada gyud. Straight to the Kini nga portion may kinato sa SED Panyawan Liniment Oil. O ga mga higala, pait ang kahimtang sa panahon karon, apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang SED Liniment Oil may mohatag og kahupayan sa tong giantos nga mga balatian. Sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinakan sa gagmayng mananap o mga insekto, bisan alamok dili makaduol o dili makapaak. Ang sakit nga dingi, malikayan. Busa gamit na makasama sa SED Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. SED Liniment Oil ginama sa SED Pharma o gyapon sa SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak, magaling. Straight to the May point. buntag ni mo da, Beer Orig. Nag-chat na ko sa Beer Orig pero wala na ko matubag kaya na busy tagamay. Nalimtan ako gat kwantong imong message sa Beer. Pero itong balikan sa kasama nga Francis Espares Mahigala nga kinini ang Cebu City Councilor Francis Espares. Kinispangkoy Mahigala mo ni ang nagsuwat sa atong mga drama sab sa DYHP nga mga nisikat katong Ginhawa Delphine Mahigala. O katong ginapo sa tanlag mga sikat nga mga drama niya hantod karon sige sagsuwat may gala og doon na po sa ilaing callings public service pero bisan pa man ana padayon gyapon siya nga drama talent so silang kuyuga ni Trifon Pai Morales so kung inaani mga higala nagsugod mga 1970s 80s 90s 2000s so mga 4 decades hapit man nimo 5 ka dekada di ay no dili sa pangradyo mga sukiting paminaw so balikan sa kasamang Francis sa iyang pagsaysay sa kinabuhi ni Trifon Morales dili sa pangradyo considering nga nagkakauban sila. Yes, Konsehal Francis. Thank you so much, Attorney Rofil. Padayon tayo nga paghiskot sa mga kaagi o among paragoban ni Pari Trifon Pai Barilio Morales sa natad sa pangradyo o sa pangdrama. So sa ako nagikang yun kaganina nga sa diyang nagkita kami diha sa may Raja Hotel di nahimutang ang RMN con Radio Mindanao Network at that time di na antong mahigayon na diha gikauban nila si Aning Val Gomez Tumala, Riel Gomez, Termin Coliantes Gomez at that time ingon man ni Ranil Villa o mga kaubanan dito Celso Ponce. Nagkita mi o na mo to'y nakahatag og kadasig nako nga akong amigo Trifon Barilio Morales nga ako nakahimo sa pangradyo why not nga nung dili ako makahimo. So naringkamot ko sa akong kabahin kung asa kong dapitang radyohang nakasuod ko sa Allied Broadcasting Center DYRB way back 1975. At that time dito ko nagsugod and then mao pay number 1 ato higayon ang kanang Allied Broadcasting Center sa mga drama Flora del Cielo Magnon and then pag 1977 ni boom ang drama ni Pari Esteban Escudero katong Manok ni San Pedro. All right. So at that time mga himo ng number 1 ang DYSP wa na ginamailog. So midagan o milanat ang panahon antod nga ako pag abot sa 1986 EDSA Revolution ni-resign ko sa DYRB atong higayuna and then nang-apply ko diri sa RMN DYHP. Pag abot sa
April, March, nakasuod ko sa DYHP dito sa may Gilmore Building o dito nagkakauban na kami, no? Ni Pari Trifon Barilio Morales sa DYHP. Pag-abot sa 1986 dito nakasuod ko, pag naabot sa 1989, doon ay recruitment ang Bombo Radio diin kuyog si Pari Trifon dito sa Bombo Radio kay gipirate man sila atong higayuna. Mga 18 sila ka mga kauban nato sa DYHP ang nabalhin nito sa Bombo Radio. So silang ubanan ni Firmin Colliantes Gomez at the time. Correct. Silang Commander Cobra Tony Rabanes. Ang mga inilang mga pangalan sa nata sa pangradyo na malhin nito sa Bombo Radio at that time 1989. So at that time, ako sa kong kabahin, diha ako sa Arimin DYHP pero diha ako sa news department. Nahimot ang reporter, news transcriber o humaniya to, gidanina ko ni Ma'am Susan Perez Alinio nga at that time, mao'y head sa production sa drama. Ipaapil na ko dito sa drama and then mo itong natao ang akong ginhawa Delfin way back 1990s. Pagabot sa higayon, lain o sa Exodus, kung pagpamiya, gipirate no sab si Marisusan dito sa GMA way back 1996. So ako na ang napuli at that time. At that time wa pas Pari Trifon nabalik diri sa RMN DYHP dito pa sa Bombo Radio. O niya niabot ang panahon nga nawagtang si Pari Trifon sa radio kay dito siya sa Manila kay murag nanimpad siya dito. So niabot way back 1998 nakita nilang Tigili Dilmar o gingon man ni Dong Alan Guliat na korda si Pari Trifon nga niagi diha sa may Gilmore Building kadiha pa man dito sa Gold Palace na. Kaya ako na may nagdaan ato. Ako na may nagdaan ato nahimot ang production supervisor kay wa naman sa Marisusan dito naman sa GMA. So 1998 nakita nila si Pari Trifon. Gingnan nila si Pari Django, Pari Tiban Escudo, gingnan ba Dong Alan pa na si Trifon Morales usaman. Mao to nga at that time kita naman to so sa diha nga nakita na ko sa Pari Trifon atong giagning nga mabalik dayon siya dito at that time automatic siya nakabalik tungod kay maay masyag record or sub diri sa atong RMN DYHP. So ingon ana ang sitwasyon nga nakabalik siya diri hangtod nga niabot ang panahon nga naglanat na og pila kay hangtod sa atong tuig karon nga niya nata sa tuig 2025. Kung sa nga mga drama tong daghan man mga drama yang gipilan og ganang latest karon nga dugay-dugay gisa naa diha ang episodic drama nga kung ako ang pasultion. Sa una pa kasama Francis daghan ni mga drama na apilan unsa man ni mga dramaha kung mahinumdum ka kadto mga ni boom gyud nga mga drama. Okay. At that time, ang usas mga sikat kay nga drama nga diin may leading man si Pari Trifon Morales. Katong drama nga naguluhan Solomon Socorro. Nga sinuwat ni aning Fred Berami. Solomon Socorro. Lain nga drama nga naigo sa pag-ayo diin usas mga nailaw sa mga hit kay nato gayon na katong Ever Forever. Diin siya usab gihapon ang nagdaan ni atong higayon na sinuwat gihapon tong Fred Berami og ang lain nga sugilanon nga siya ang leading man kun wa ko masayop katong Dino Mangko Batang Pasil nga sinuwat ni aning Dodo Morales. Dodo Tumulak. Aning Dodo Tumulak igsuon ni Cedric Tumulak. O sa to sa mga inila kay mga drama nga giapila ni Pari Trifon Barilio Morales. O niya sa panahon usab nga kami dunay drama presentation, kami adtong higayon na mo'y mag-uban. Siya mo'y leading man, o niya nahitabo usab nga ako sa leading man. Kami magtandem ni adto. O niya dili po di kalimot nga that time kung doon na may mga sikat nga telenovela karon ni ato higayon na kita dito murag sugaton sa tas mga tao. Trifon Barilio Morales igpailab pa kayo kay maayong san mo kanta nga atong amigo Pari Trifon Morales may managay drama presentation well uploaded na si Pari Trifon Morales tungod kay dili po di kalimot ginganlan gani siya Tonton Gutierrez at that time. So matabata pa siya kan gyud no? Oo. Di paila na sa kuan kanang MC dia sa among drama ang iba niya karon ang bantugan nga artista sa RMN DYHP mo ni gila nga Tonton Gutierrez, Trifon Barilio Morales. Uploaded gayo ang pagsugat ni Pari Trifon then may na mo kanta. Unsa may imong ika-describe ni Trifon isip mong kauban sa pangradyo ang iyang tinarbahuan sa radyo kasamang Francis? Well, sa among panagkauban labang kasuod namo gani
kanang nahimo siyang kumpare nako tungod kay siya usab-sab nahimong ninong sa kamagwangan akong anak Princess April Espares. Ang among kinaya tan-aw nako sa among pala wag gyud koy ikasaway niya. Hinoon matud pa nila ang tanan nga kung palitan ang tao nga makaangkon na sa kamatayon ang musulti pulos pagdaig. Pero dili ni pag tinud-anay ning akong parag-uban tungod kay nag-uban mi sa 80 kilometros gikan sa dakbayon sa Sugbo sa barangay akon Dumanhog, Cebu. Diin siya nagpuryo diha sa sitio Bangag, barangay Tangil, Cebu. Samtang ako diri ko nagpuyo usab sa barangay Kanghumao, Dumanhog, Cebu. Gikan sa mga bukirang barangay o nagkauban kami, nakita nako ang among panag-uban ni Pari Trifon sa high school life. Suod kay mi hangtod nga nagkauban sa radyo wa gyud nagitabo nga nagkalalis diha kami mag-istoryanay kami unsaon pagpa-improve sa drama, mag-istoryanay kami unsaon pag-produce ilabi na sa pagpili og music sa pagpaom sa mga drama nga atong himuag format. Naay horror story, naay comedy story, naay love story, naay action story, usa na sa mga giila kaayo. Si Pari Trifon nga maayong mo research sa mga music. Usa na sa mga giidolo sa uban nato mga spinner. O niya, usa sa na siya sa ato mga leading man nga ni-hit usab ang mga drama nga iyang gapilan. Kanos amo last nga nagkaistorya ni Trifon kasama nga Frances? Nagkaistorya mi Juan. Nahitabo siya karong buwan na kaya nga akong recording schedule ni Alto mao man ang adlaw nga Martes. So murag nagkakita pa kami the first week or second week of July. Nakita pa nako sa Pari Trifon gani sa matagkita nako namo maingon siya magpasalamat right after the election. Nag-ingon gani siya kanamo nalipay kay ko pre nga nidaog ka diha gihapon sa konseho ko, salamat kay pre. Sa bisan tuod ako kabutan nimo kay diha man ko Norte Distrito kay diha man siya nagpuyo sa Bakayan, pero nalipay siya tungod kay nakaangkon ko sa daogan sa Lanay related ako. Niya mao na tong higayuna engko nganong nidaot magkapresya mao gini pre usahay kini atong kinabuhi nga magkaedad data ko kumbati lang dasig lang kung nagsige ba ko bisikleta siya murag ni hunong-hunong na kong bisikleta ko ayo palabis bisikleta kay kining atong edad o niya magbisikleta dili man ikalimot nga puting inita. Ayo palabi niya kay kining atong edad nakinahanglan dili na angay natong i-display nining init sa adlaw niya nang magsugod dag alas 9 hantos alas 3 sa hapon. Kinahanglan nga dili na kay tang magpainit sa amping lang ko sa kong kalingon pre ko. Amping ha. Sa lagi. Pulos mi magkita gani mi sige pangumustahay. Mo nang nakaingon ko nga naguna sa Pari Trifon niya ang akong usas labing andumanan na niya nahimo aming kumpare tungod kay nagkukos siya sa akong anak akong kamagwangan o niya nahimo bagyo ko niyang ninong tungod kay sa diha nga nagpakasal siya nilang Matil nga taga Lapu-Lapu ang usa sa mga sponsor ako ninong ako niya o gingon man isgutan ako si aning the late Mayor Edgardo Colina Labella nga usa sa nag-sponsor sa kasal niya. Kami mo ininong at that time nagikasal siya dito sa kuno ako masay Marigondon Church mantingali kato ang nahimuan niyang pagkasal niya. So mao na mga kaagi na mo ni Pari Trifon biyahe sa gawas Visayas and Mindanao nagkauban niming Pari Trifon mao na nga maghandom ako kaniya ingon na lang ko sa paghandom usab sa among maayong paraguban ug karon kay mitaliwan naman siya wa man tay di man ta makabuot sa atong kaugalingong kinabuhi kung kuhaon na ta sa labaw magaw mga atong magbubuhat ako na lang iampo sab ang malinawong pagpahuway sa akong kumpare akong inanak Trifon Barilio Morales usa sa labing sikat sa natad sa drama sa radyo ilabi na sa Arimen DYHP ug dili ikalimot nga doon sa daghan nga mga drama music leading man nakahimo sab nakatampo kini nga nagpabilin nga number 1 ang atong istasyon DYHP Attorney Phil Fernandez Banyo. Okay, dahil salamat Konsehal Frances Espares sa paghatag og panahon nato sa DYHP ug IFM. Salamat usab kay attorney. And then karong gabi maghimo tag tribute ngadto sa kahimtang o katapusan nga gabi sa pag-vigil nato ni Trifon Pay Barilio Morales uban sa atong mga kaubanan ug didto maghandom kita og ipabati nato siyang pamilya unsa ka mahinungdanon sa natad sa industriya sa drama production dias DYHP na nawagtang si Pari Trifon. Aron sa ingon mahinungduman usab nga ang mga kauban wa gyud malimot niya na ami
uban ang pag-ampo alang sa kamalinawan siyang kalag. Salamat kay attorney. Salamat. Si Konsihal Cebu City Councilor Frances Iliaga Ginhawa Delfin Espares ato nga kauban mahigala diri sa DYHP sa Drama Production Center mga kagalaan. Unya atong pasultion sa gamay si Alan Guliat Nakurda kay sila may kuyog sa tulumanon kung ako pasultion. Kabantay mo human sa kong program, mosunod ang kung ako ang pasultion. Ilaning board tiban nga programa unya mao lagi na nitaliwan naman si Tiban sa laing kalibutan pero padayon gyapon nato ni maong drama. So silang kuyuga diha nga namong drama si Alan Guliat Nakurda, sila si Ate Priscilla Raganas, Trifon Pai Morales o uban pa mga kaubanan si Jennifer na diha o uban pa. So atong hinabion diasto niya ron si kasamang Alan Guliat Nakurda. Straight to the point. Now atong nga balikan mahigala kay ang iyang tulumanon karon episodic drama kung ako ang pasultion. Unya ang iyang kauban may gala si Alan Guliat Nakurda atong pagtagad karon mga sukitig paminaw. Asa man tong picture ni Trifon Pai Morales kuno dong be balik na sa kuno dong. Pagpakita diri kani So mo ni may gala si kasamang Trifon Pai Morales may gala. Mo ni iyang tingog sa kini kung ako ang pasultion kaniyo ako sa empleyado may iyang tingog. Hi, hello, kumusta ka mo? Niyan sa mga agads kang kinang Trifon Morales and then my partner sa ako diri si Randy Ted. Kung ako ang pasultion, asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Okay, mo ni mahigala niyang tingog sa ato mga higalang tulumanon niya kung ako ang pasultion. Human ining atong program. So sila mga higala maoy sunod nga tulumanon. Nya iyang kauban din ha mahigala si kini ang Alan Guliat Nakurda. So muna ang atong kuhaan og pamahayag sab si Alan Guliat Nakurda ni ini mahigalang pagtaliwan na sa laing kalibutan ining iyang kauban diri sa tulumanong kung ako ang pasultion. Kasamang Alan Guliat Nakurda, may buntag nimo Dong Guliat. Diha attorney, may buntag. Salamat sa tanan nga namati gyud nato karon sa tanan nga atong mga followers sa ato ang social media. Thank you kayo sa nagtan-aw kayo nato karon. Salamat kayo. Attorney. Kanus amo nagsugod ka kauban ni Trifon? Kinumdum ka? Attorney, pagsud ako sa Gilmore katong 1980. Kay gida ako gida ako ni Lito Sakol kay actually ang nagdaan ng ni Trifon Morales si Lito Sakol gyud ang amahan ni Paps. Hindi Paps ba? Magyoy nagdaan na niya dito sa 1973 pa dito sa Raja. Pero nag-abot mi diri sa Gilmore 1980 di ana siya dugay taud-taud gyud mi ato. Unya na mga utong giingon ni Kujal Pangkoy nga nabalhin sila bumbo. Nya pagbalhin nila bumbo na murag na magyud taon matandog atong higayon na pa ang DYHP attorney kay grabe magyud tong mga drama murag maumay gi paminaw yung mayos mga tao. So naundang ang drama sa bumbo nilarga si Trifon sa Manila. Paglarga niya sa Manila, siguro ayos siya dito sa trabaho kay nailad mo sa to sila attorney nga mularga gawas. O mautong pagkalargahan nila sa Manila kay nag-follow up sila sa ilang mga visa siguro ato or interview na kuno. Pag ang nahitabo nga nailad sila, siya natrabaho taon na si Parido sa construction dito sa Manila taon. Looy kaayo. So ni uli siya diri sa Atua sa Cebu. Nakita na namo siya atol sa to si Pajanggo Tording nga why say ko an leading man ba? Kay nagdami drama why leading man kay Sidong Pangkoy sikat naman kay ato nga Ginhawa Delfin katong balibaran ko ang kamatayon. Nagkita mi ni Agi atol gito nga ni Agi si Sidong Pangkoy na nagda ato sa HP attorney kay namalhin naman to sila bususan sa Double S. Ni Agi na strip on sa silong sa HP sa katong sa Gold Palace o katong pag-agi niya atol nga way leading man si Pajanggo akong giingnas Pajanggo nga pa sino itripon o kay magmanoy pa man kuan niya sa una sino itripon o kay mauwa na na trabaho ato nagkuha og leading man mao ta suka dato gikuha siya ni Pajanggo balik pagka leading man gidawat sa Nidong Pangkoy isip talit nato balik sa RMN o ginanagyod nga kuyog na mi attorney 1989 man siguro to. Adili 1989 oy. 1998. Mao na. Kay Sidong Pangkoy 96 man siya na
program director sa RMN Cebu. Oo, na timing dito kasamang Alan Gulyat na Korda, no, nga kinini ang doon na to'y exodus sa mga drama talent sa DYHP, kanamalhin ubong radyo, ang uban nila. Nakuyog ni si, sila si Fermin Colliantes Gomez, lang kuyuga dito, inini ang Trifon. Unya pagkahuman, another exodus na pod, nga nahitabo, kay katong pagbalhin ni Ma'am Susan Perez Alinio sa DYSS, sa GMA. Gipanapod ang mga drama. So timing nga mo dyan nagkuwang-kuwang tag mga talent sa to, nga naagi si Trifon na inyong giagdaw nga mo balik sa radyo. Among giagda, siya mo among gikuhag liding man atong adlaw drama, giingnat siyang Pajanggo nga balik na lang kasi HP pon. Mao to nakabalik yun siya attorney. Pinaagi po dito mong pagikoy. Okay. So unsa man tong dramaha gyud ang una, kinumdum ka unsa dramaha tong iyang giapilan pagbalik niya sa DYHP? Pagbalik sa DWHP di ang akong nahibawan murag supporting naman lang to siya. Wa na siya ka leading yun ato kay akatong ever forever wa naman sila ni Fred ato. Oo, sa ever forever og naa siguro yung mga drama sa una nga napil siya pero di lang yun siya mo leading man. Pero ato panahon na medyo taas na kayo pod og sikat na pod kayo sinitiban ato panahon na. Hasta mo ato panahon na kay nahuman naman to ang katutuang manok ni San Pedro, no? Attorney, nagsugod gyud ko katong tiban labs Lord na. Dinagyug ko ninoy tiban nga murag arang-arang sa gyud to amo ang pagabuyag sa tao attorney. Okay. Ya doon na mo'y drama pod sa television at the time nga gi-air, no? Katong Sigot the Wonderful. O ba to? Sigot the Wonderful attorney ba utong higayuna. Na disamot mi ato si Pajanggo nga bisag asa mi usahay dili sad sa papangabog naasay mga lugar nga di magklase kon mga dumi. Ora sige mga kon yun. Ora mga tinuod yun kasamang Gulyat, ha? Okay. Ang among siyuhan ko dito sa Mindanao attorney usahay kanang mga eskwelahan. Mga gym sa eskwelahan o niya anami sa ilang classroom at may papuyon dito kay lison pa man itong Mindanao sa una. Mauna nga ang mga estudyante way klase kay mananaw na mo tag maabot kog tag 3 days nga way klase kay mananaw lang. Kuyog niya ni Ate Pres. Ate Priscilla Raganas. Okay. Kay ang drama na mo ato Inday Kunsing. Inday Kunsing katong kantiban gyapon, Steven gyapon nagdaan to sa disuwat, no? Tiban gyapon. Oo, siya mo si Ate Pres mo leading lady. So nagkuyog mo ining tulumanon kung ako ang pasultion ni Trifon, dugay ang katuigan sa mo gawas nga dugay ang katuigan nagkuyog sa drama department nato. Plus kining drama mismo nga kung ako pasultion. Kumusta man ang tinarbahoan ni Trifon diha sa inyong drama? Pero biyo attorney no, dili sa pagpangingon nga moratag kuan sa una pagsugod gyud ni Parido sa balik sa HP kay gikuha din siya Pajanggo, siya may gipaspin dayon sa kun ako pasultion, okay pa kayo iyang pagkuan pero pagkaron din na sa ato diri sa sa Martinez building. Di na siya murag na struggle na siya daghan na siya kuan attorney, daghan na siya mga mag-spin siya, magsigitan-aw na sa cellphone tungod siguro kay dunay mga text nga unsa na diha. Usay di siya ka-braids, mo na magkalali silang Randy Tayat. Okay, murag na busy naman yung utok yun attorney. Anong mga higayon. Pero siya gyapon mo i-narrator ninyo ining kung ako pasultion. Siya gyapon. Kano sa among last nga nakita niya before ni nahitabo kasamang Gulyat? Murag last nga mong nakita Thursday na recording pa Betrodi okay pa man kay siya attorney. Okay pa kayo. Dili gyud ta makadawom nga mainato siya. Thursday niya pag kuan mo sa third day siguro to siya. Yatake or Friday ba to? Kalimot ko. Basta okay pa kay siya. Asa may katapusan ninyong istoryahay? Kada aliging wa siya manugo nimo kasama Gulyat, wa siya magunahuna kuan, wa kay nabantayan nga mura og mo na dito last ninyong istoryahay. Sa si Randy Tayad, murag nakabantay siya nga sa puton kayo si Parido atong higayuna pag Thursday. Sa puton kayo siya may basayop og ganang pasud sa music
siya mo sa puton. Iyang kasaban niya ko galingon. So mura mo to yung namatayan. Mo to yung nabantayan na mo, pero kay Blitzer man na siya guli to de. Iniguma na mo recording, Blitzer na siya guli. O na nga, wag ato higayon na, wag yun may magka-istorya. Okay. So sige, so onya pod alang sa atong tribute kang Trifon Pai Morales kasamang Gulyat. Okay, salamat kay Attorney. Salamat. Si Alan Gulyat na Korda Mahigala. Napa si Ati Priscilla Raganas. Sila man kuyuga sa drama. Ato lang sa Mahigalang Tagano kapag tagad mga sukitig paminaw. Sa drama nga ako ang pasultiyon. Kini nga portion sa Mahigala tod kanato sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timailhan ikaw dunay daghang mga toksin sa imong lawas. Maong dili ka regular nga makapagawa sa imong hugaw, dugay mahilisan, magbutod ang tiyan. Makasinati sab og insomnia, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan o lutalutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems o ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga ka ng mga toksin sa imong lawas aron maangkon ang may palawas. Inumatag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Ang ato day mga higalang na tigo mga kwarta indiken para sa atong gitabangan sa Argao ni abot nata mga higala og 120,000 no. Ato lang i-turn over karon siguro og makaari to karong adlaw bisan og di pa mahuman akong program kung maabot or di ba ni unya ba kang hapon ana no o baka abot sila kay morninang lang sa kwarta mo na nga ato lang i-turn over dayon. Kana na ang kuan kay ato man gitawgan mahigala pero niingon man nga napaduong na kuno ri. Mabaso mo to nga sige ato lang ni ikuan na lang para nga kinuniyang ma-turn over sa nato dito mga sukitig paminaw. Ano lang daw natin ako matabang sa ngadto mga kagalaan sa pamilya kay giipon day og kuan day sa usa ka lungon ra ang katong iyang ang inahan og ang bata nagitapad ra pastilan no pero si Governor Pambari 4 dito gabi gabi iba to day dito gabi sa Argao sa Kasbukid markaingon ko nga kini mo isa man ni suroy-suroy nga klaro kanay mo suroy-suroy mo na akong gusto nga klase sa suroy-suroy public service ba gabi ina nabot sa dito atong tanawon kay gipasahan ko diri og mga pictures ad mas dili pa dia sa atong tagapagtagad si Ati Priscilla Raganas kay silang kauban na pod mahigala ni Trifon Pai Morales og unsa pay iya pong mga kasinatian sa ilang panagkuyog dia sa drama department og labaw tanan diri mismo sa ilang drama nga kung ako ang pasultion nga inyo mabati karon human sa akong tulumanon kanang drama dayon nga mosunod mga higala. Ati Pres, may buntag Ati Pres? Ay, may buntag, Tony. May buntag, Tony. May buntag. So, kumusta man? Unsa may imong pagka ilan ni Trifon? Kanus amo nagsugod ka kuyog ni Trifon Morales? O unsa imong pagka ilan niya isip kauban? O kumusta niyang trabaho? Kunusa inyong drama diha sa kung akong pasultion? Nagkauban mi ni Trifon, Tony, dito pa mi sa Gilmore, 1981? 80 ba to? O niya. Muto, nagkasuod mi kay ang usang akong na kuana ni Trifon na uyunan. Kana bitang wa siya uy libog bitaw siya Tony. Kanang ukira gaano buot. Unya usa kanang respetado siya sa mga babae. Dili gud siya kanang mo take advantage bitaw kay kami nagkakuyog mi drama sa stage san asa buhol na pero nagkakuan ko niya nga dili gud siya mo take advantage og babae. Kuan gud siya kanang formal ra gud siya. Niya maayo tingog sa bata pa to siya dakan to siya lead role nga dad-on kay unique sa to iyang tingog Tony dili kayo way pupariha. Unique bitaw, no? Unique ang iyang tingog. Di mo makita di mo madungog sa uban. Mo tayo ako nakuha nga close man may good kani ato Gilmore pa mi doon naman kami himuon ka katong mag-anniversary mi na may mga program Paris mi una nga close gud mi pero usa lang ako nakuha na to na usay dali lang to siya basta og doon na kay isultihan nga mo makuyawan na siya ha pero maayong batasan yun. Yung maayong talent, maayong spin, spinner man sa to siya, director, may talent. Kani ato daghang kato siya mga fans
sa bata-bata pa siya tungod atong daghan yung mga leading role niya. Kanya, daghang ganahan. Bisan ako ka nag-agyan tingog bitaw di ni mo mabati sa uban. Unique yun kayo. Kumusta? Unique Oo. ang tingog. Oo. Kanos amo last nagkaistorya ni Trifon Morales? Kuan July, June. June to dire nag-record pa mi. Ano niya, diri man to akong apo si Chantal o kag iyang anak. Nahisgot pa gani siya na ako nga. Kay ang among tinawagan na ni Trifon nanay ug tatay. Nanay siya na ako kung magtatay niya, amin siya nay. Si Chantal ano iyang anak, iyang kuan ko sa imo na lang apos sa tuhod din ko ano niya kano pagka katutal July June ni ako gang pagkaibaw gani sa kong apo kasi Chantal na ibaw siya nga namatay siya hala mami ka dali nagkita pa magani metong June katong ningana ako kumulagi day Di masabot ang kinabuhi. So sige, oo. So mag-tribute lang unyang gabi isad Ate Pres basi magkakuyog ka dito og kuan tanawon ta lang kung sin kuan ani. Sige, Tony. Okay, sige Ate Pres, salamat kayo. Thank you, Tony. Thank you. Okay. Moto mahigala si kasamang Ate Pres Priscilla Raganas, kauban sab ni Trifon Morales diri mahigala sa tulumanon kung ako pasultir. Mo ni ang iyang tingog ni Trifon Napay Morales. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sa mga agads kang kinang Trifon Morales and then my partner sa mga ko diri si Randy Ted. Kung akong pasultiyon, asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Atong giawhag og paglito og pipila ka mga pulong sa pagampo ang atong mga kaigsunan, kaparintihan ni Trifon Morales sa mga kahigalaan sa iyang pagtaliwan sa laing kalibutan.